Gipaubos na sa red alert status ang dakbayan sa Talisay isip kabahin sa pagpangandam sa pag-igo sa bagyong Verbena sa Subo. Si Femari Dumabok sa report. Gipibaw ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nga giandam na nila ang mga kagamitan, lakip na ang tagsa-tagsa nila ka mga kaugalingon alang sa posibleng mga rescue operations nga ipaygayon. Samtang nag-voluntary evacuate na ang mga residente nga biktima sa baha atol sa pagkusukuso sa bagyong Tino niadtong November 4. Tungod sa trauma, sila na mismo ang nihihiklin. Sa Barangay Lawaan 3, gamit ang ilang public address system, gipahibaon na ang tanang mga mulupyo kabahin sa uwan nga dala sa bagyong Verbena, buntag pa lang. Hinungdan nga sa dakbayan sa Talisay daganang mi-evacuate ilabi na ang gikan sa napo ka mga barangay nga apektado sa bagyong Tino. Mato ni Santillana nga dunay 48 ka mga evacuation site ang syudad, nga puno-puno na karon sa mga voluntaryong ni-evacuate. Lakip na sa mga gipahiklin ang gikan sa mga coastal areas. I would like to tell the people nga mo evacuate nga dili kay ni komportable atong evacuation centers because mao gyud na to ang mahimo sa pagkakaron, and what's important is their life, no. We cannot give you the same comfort that you have in your houses, but the most important thing is you will save your own lives. According to Pag-asa, no, rainfall ko no may dakuan ni, but we will still prepare for the worst, no. Okay. Nakasinati naman yung katong dako kayo nga baha. So samtang kining gibahaan sa taga Barangay Dumlog, miangkon nga hangtod karon naghambit gihapon sila sa tumang kahadlok ug kabalaka, hinungdan nga gawa sa pagpaligon sa ilang mga panimay, naghimo sila og hagdanan nga magamit nila pagsaka paingon sa ilang atop kuno galing masinati na usab ang kalawom sa pagbaha susama sa bagyong Tino. Kabahin na kini sa ilang pagpangandam sa bagyong Verbena nga moigo sa Subo. Ako na sinati ito ang gabing talisan ug kakuyaw. Una, magitabo tong bagyuha karon na leksyon ako na angay magpangandam ta ug angay kasak-an. Akong gibate medyo surat na natay kulba kay sa nagyan karon nangandam nami bakog para tubig na among mga gamit sa taas na isa sa ako gusto ko nga anak na kanang Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.